Ang panahon nga nilabay na, iyahanas kagahapon, o di na mahimong sublion karon. Apan, mahimong sumpayan ang kagahapon kung kini tamis nga handumon. Apan ang sakit nga kagahapon, angay kalimtan, o di na handumon pa. Aron wanay kasing-kasing nga magbangutan, o wanay mga binuhat nga maghilak o sakitan. Pero kung tamis handumon ang kagahapon, kita igo na lang sa pag-ingon nga kung ikabalik ko ang panahon. Mga kabarangay, kininausap ang inyong ubos nga alagad nga si Papa Joe. Magbasa na usab kita og suwat tampo. Nga gipadala sa atong suking tigpaminaw diha sa Paknaan, Mandawi City. Nga nagpatago lang sa pangan nga Angeli. Ang iyang suwat nagkanayon. Dear Papa Joe, magpasalamat kaayo kog dako nimo kung imong kahatagan ug pagtagad kining sugilanon sa kong gugma. Doon ako'y suod kayo nga amigo Papa Joe, tagua lang siya sa pangan nga Andrew. Silingan rami, maong close friends mi kayo, sukad pa sa bata pa mi. Classmates mi, sukad pa elementarya hangtod nga ni graduate mi og high school. Pero nagkabuwag mi pag college Papa Joe. Kay dito naman siya, ipa-eskwela siyang ginikanan sa Manila. Samtang ako, dinhira sa Cebu. Gani, wa pa ko makalimot nga subo kayo ang amuang panamilitay sa usag-usa niya itong panahona. Magkabuwag na data best friend, imo na day kumbiyaan, di ay ka mingahon na ako. Pangutan na pa na ako ngadto kang Andrew Papa Joe nga house mutuo na sa nang iyahang luha o gang ako ang luha. I'm sorry best friend ha. Dili man gyud unta ko musugot nga adto mag-college sa Manila. Unsaon, mao pa may pagbuot sa akong ginikanan good. Kung ang ako magong auntie, mao mo mo gasto nako. Ako ra gyud papilion kung unsay kurso nga akong kwaon. Tubag ba ni Andrew nako Papa Joe nga kagalkal na ang tingog. Mingawa ka no? Naanad ba ako nga naakad-repair me? Ikaw ba tighimo sa akong homework sa math? Nahibaw bitaw ka nga bugo kay ko sa numbers? Mito nagyod ang akong mga luha niya itong panahon nga nisulti niya Papa Joe. Di man igod ang tanan good nga akong gitudlo nimo. Ikaw na lang baya. Wala na ko sa imong wala na ko diri nga imong kasandigan. Sige lang. Kung maglisod yug ka, makontak naman ko gyapon nimo. Di man ko mag-ilis og cellphone number. Pwede na sa nga mag-FB, mag-Twitter o mag-Skype. Dili gyapon maputol ang atong communication. Ang atong panaglagyo, dili babag sa atong friendship. Friends ta forever ha? Ma'am ka na atong gipanumpaan. Friends man kaha ta forever. Dang am-am sa iya pagsulti diri kanako Papa Joe. Igo na lang sad ko nga niyango, agi sa pagsanong sa iyahang gisulti. Ang tinuod Papa Joe sa hilo may gitago ko nga feelings para kang Andrew. Pero tungod lagi kay babae ko Papa Joe, ako na lang nga gitaguan sa ako ang dughan. Namasin na lang sab ko nga kung makakita kong boyfriend makalimtan na ako akong special feelings para niya. Tuod man Papa Joe, may nakaila ko nga taguan lang sa pangan nga Raul. Agresibo kayo siya sa iyang pagpanguyab diri kanako. Taga-silingang barangay namo si Raul. Ug tungod kay gusto ko nga maka-move on sa akong gibati nga kang Andrew, gisugot na ako si Raul. Bisan pa sa pagbabag sa akong parents. Kay notado manggod si Raul nga barumbado, palahubog ug sugarol. Si Raul ang gihimo kong panakip butas aron makagit over ko sa akong unang gugma. Usa ka adlaw niya na nakigsulti ko kang Raul nga muy hinay na siya og likay sa iyahang mga bisyo aron magustuhan siya sa akong mga parents. Pero mao ni ang iyang tubag diri kanako Papa Joe. Anong kinahanglan sa kung magpa-impress sa imong ginikanan? Kung waslay gusto na ako, ay dadi magsakit akong tiyan oy. Labaw pasad nga wasa ko'y gusto nila. Kinsamsa na sila ba? Matod pa ni Raul nga bugat kayo og tingog Papa Joe. Gitubag ko siya. Parents man na ako ang imong gisultihan niya tuoy. Sakit sa kumbahin nga murag wala kay respeto nila. Dalang kay ubos ang akong pagsulti nga to kang Raul Papa Joe. Pero murag wala ra gyud siya madutli. Midason pag gyud siya nga kung kumbahin sa barkada, posibleng mubiya ko na nila tungod kay uyab na ta, mubiya ko.
Aber konsultiyante ka nga, kalimtan mo ang imong higala. Makahimo ka. Pangutana pa ni Raul nga sarcastic kayo og tinubagan sa ako ang pangutana niya Papa Joe. Dili magud ka na nga kung punto nila ni Mama ug Papa. Kanang imong pag-ingon nga sa imong barkada nga kung mahubog ka, mangita din kag away. Matud ko pa nga to kang Raul nga wa gyud mapiktuhi sa akong gipanulti niya Papa Joe. Bisag unsa nalay akong isulti ni Raul Papa Joe, makapangita gyud siya og lusot. Matud pa niya nga makakita lang kuno siya og trouble kung unahan silang magbarkada. Ang amang kuno ga gapuso niya ang iyang mga kamot nga giunhan man sila. Ingon pa nila Papa Joe nga kung unsay gidili maoy lami. Kay matag higayon nga bugnaon ko nila ni Mama og ni Papa bahay ni Raul. Ipalapos na sad nako sa akong pikas dunggan. Gani usa ka adlaw niya nadungog ko nga nagtagkawtaw si Mama dihan ni pauli na si Raul gikan na misita kanako. Ambot nimong anaka ka oy. Unsay gipakaon ni Raul diha nimo? Kadaghan ba nanguyab nimo? May maestro, may nagtungha pa nga pagka-engineer. Diha pa gani taga-bangko pero ngano man taon oy nga mapunta man taon ka ng Raul? Nga istambay, barumbado, ug uban pa. Pulong pa ni Mama Papa Joe nga dam pangasaba diri nako. Dili lang kay si Mama lang ang madungog ko nga mitambag sad nako Papa Joe kabahin ni Raul. Pero ambot ba? Mas nisamot man ninuon ang akong kaluoy niya. Tingali tungod kay si Raul ang nakatabang nako aron maka-move on ko sa akong feelings ngadto kang Andrew. Ug tingali na in love na gyud ko ni Raul. Mao nga naluoy ko niya. Pero kung tinuod nga mahal ko si Raul Papa Joe, dili ko makahatag og hustong rason. Tingali mabaw ra gyud kaayo ang akong taste or ang akong standard sa lalaki nga angay ko nga mahalon. Unya, miabot ang summer vacation Papa Joe. Nagkita na sab mi ni Andrew. Nakaabot na di ay niya ang balita kabahin sa among relasyon ni Raul. Mura ba og nag-research siya sa background ni Raul. Kay detalye man gyud ang tanan niyang gisulti diri kanako. Hangtod na ang plano ni Raul nga magminyo na mi. Matod pa ni Andrew, dili igo nga mahal mo siya. Daghang factor nga kinahanglan nga imong i-consider Angeli. Ang kaminyoon, tibukin na buhi na ang imong puy-an. Mao nga ayaw pagdali-dali sa imong hukom. Pung pa ni Andrew nga murabag naghatag hinuon nako kay ubos nako Papa Joe. You know what Andrew? Abi ba nako dapigan ko nimo? Pareha sa manday mo nila ni Mama ug Papa against among relasyon ni Raul. Nangayo magay ko sa imong opinion kinisalig ko nimo hasta manday ka against manday ni Raul para nako. Matod ko pa nga may tuno sa kay ubos Papa Joe. O gitubag ko ni Andrew Papa Joe. No. Ayaw lain na pagsabot Angeli. Ang imong pagdesisyon, ikaw ang nagplano sa imong ugma. Ikaw ang labaw ug may katungod sa imong kinabuhi. Ug dili ang laing tao nga maoy mo desisyon para nimo. Pero hinumdumi nga sa imong pagdesisyon, mas daghan ang positibo nga aspeto nga pabor nimo. Okay? Sige. Okay lang nga muhilak kag kausa. Kay muhilak mo kita sa tubong tibo kinabuhi. Dugang pansulti ni Andrew nga nakapahinuklog nako Papa Joe. Bisag si Andrew ang akong best friend Papa Joe, klaro kayo nga wag yun mo pabor ni Raul. Murag nahagit na hinuon ko. Maoy diha sa kong unahuna nga tungod sa akong gugma ni Raul, mausab ra siya. Gusto ko nga pamatud-an sa mga detractors ni Raul nga makahimog milagro ang iyang pagkatao o sa iyang pagkatao ang akong gugma niya. Ang tinuod Papa Joe kung si Andrew paunta ang akong mahimong boyfriend, wag isupak ang akong parents. Nakagusto niya ang akong mama ug papa. Tungod kay suhito na sila nga buutan si Andrew kay silingan lagi mi. Pero unsaon man nga wa man gyud manguyab ka nako si Andrew. Kay best friends lang gikuno mi. Di apay kausangan ng umidya nako ang amaw. Kundi pa kuno mi mag best friends, iya na kuno kong gipanguyaban for sure. Kani ato good grabe ang among kasuod ni Andrew Papa Joe. Kanang makaingon mi sa school nga holding hands gyud mi. Gani, hiyaan gyud mi nga manag-uyab ni Andrew. Andam gyud kanunay nga maminaw nako bisan unsang butang nga akong isulti Papa Joe. Kanang iyagyo kong hatagan og bili,
Muhatag yun siya pirmi og oras diri kanako. Maayo kayo manambak usahay kasab-an ko kung masayop ko. Lupig pag yun namoy manag-igsuon. Buutan, ligdong, exact opposite gyud sila ni Raul. Pero sa man nga wa magyud manguyab kanako si Andrew ug si Raul naman ang nahimo kong uyab. Wag yun tay problema kung si Andrew kay suod ug nasigna namo sa among pamilya. Ug nakagusto gyud niya ang akong mga ginikanan. So far, Papa Joe, wag yun maghisgot si Andrew sa iyang love life dito sa Manila. Matod pa niya nga wa pa siya uyab. Naapsan kuno nako siya. Unya natapos ang summer vacation, kinahanglan na sa siya nga mobalik ngadto sa Manila aron mo padayon siya ang pag-eskwela. Nagkalagyo na sab mi Papa Joe. Hangtod nga nakahuman mi sa among pag-eskwela, nakatrabaho si Andrew sa Manila ug ako sa usa ka kumpanya diri sa Cebu. Usa ka adlaw niya na nanawag sa akong cellphone si Raul, Papa Joe. Kinahanglan ko numi nga magkita. Tuod man, pag-off na ako sa opisina, diya na si Raul sa gawas sa building sa kumpanya nga akong gitrabahuan. Nagpaabot ka na ako. Nanulod mi sa usa ka restaurant ug wa siya maglangan. Gisultian dayon ko niya sa iyang tuyo kanako. Problema nga nakapasyak na ako, Papa Joe. Ha? Mabdus ang babae? Ikaw ang amahan? Matod ko pa nga na shock siyang gisulti, Papa Joe. Wala akong makasiguro. Ako ba yun ang amahan, oy? Mike, ako ray gipatulan na to nga daghan man mi. Tubag pa niya nga nagkuno-kuno sa pagsulti, Papa Joe. Ang problema niya na kumuinsist ang babae nga ikaw gyud ug ikaw gyud ang iyang itudlo nga amahan. Tingali pa sa kaan kag kaso ana. Matod ko pa nga mabalak ong tingog, Papa Joe. Mao nga magpakasal na lang ta. Pero wala problema ba? Dali niyan tubag ug wa dayon ko makauyon sa iyahang sugyot nga magpakasal mi Papa Joe. Kay para nako dili solusyon ang pagpakasal sa among problema. Gibasol ko siya kung nganong gipatulan niya ang maong babae. Gihatagan ko niya og ultimatum nga kinahanglan mo desisyon ko sa iyahang gisak na magpakasal diri kanako. Kay kundi siya muuyon, tingalig mapugos ko no siya sa pagpakasal sa mong babae. Bahala na og di niya mahal. Tungang gabi na lang, Papa Joe, wa paghihapon ko makatug. Naglibog ko sa angay na kong ihukom sa problema na mo ni Raul. Naglagot ko niya tungod sa maong hitabo, pero di sab pwede nga i-give up na lang sad nako si Raul. Bisan pa sa kakulangan ni Raul o sa pagpabadlong ni ini. Mahal ko gihapon siya. Bahala og inon ko lang nga gaga o tanga. Basta di na ko kayang i-give up si Raul ngadto sa babae nga iyahang napamabdusan. Mao nga nisugot na lang ko nga magpakasal mi ni Raul. Lipay kayo ang amaw, Papa Joe. Unya, unsa man? Mamay mi sa inyo karong gabi. Matod pa ni Raul nga nagpahiyom. Ayaw una oy, ugma na sa gabi. Ako na'y makigsulti lang ni Mama ug Papa. May bungo niya sila nga kalit kay ka nga namayad rin ako nga wa ko kapanangid nila. Tubag pa nako ngadto sa akong uyab, Papa Joe. Tuod man, miintro dayon ko kabahin sa mong plano ni Raul nga magpakasal ngadto sa akong parents, Papa Joe. Pero wa pagani ko makahuman, ni bat-in dayon si Papa. Suko kayo siya. Ngano kuno nga wa na ko gamita ang akong utok. Unsa kuno'y gipakaon ni Raul kanako nga nagpadamang kuno ko sa tamis niyang dila. Sa laktod nga pagkasulti, wa musugot sila si Mama ug Papa sa among plano, Papa Joe. Kay unsa man kuno ipakaon ni Raul nako nga wa manggay kuno trabaho. Nagsalig ra man gud si Raul sa iyang ginikanan. Arang-arang usab sila og kahimtang, Papa Joe. Maingon ta nga spoiled si Raul sa iyang mama. Mama's boy. Dihang gisultian ko si Raul sa reaksyon sa akong mga ginikanan. Medyo nasinta siya. Artiya ba sa mong parents, oy? Ready na ba sila si mami ug daddy ba? Ikaw, unsa man ka? Desidido man ka kang magpakasal nako. Pangutana pa ni Raul ri kanako, Papa Joe. Ang tinuod, Raul, kay undecisive pa kay ko karon. Pero gikinahanglan man, di ba? Tubag pa nako nga to kang Raul. Kuyog na ako sa amo. Ay nagpauli sa inyo. Magtaban ta. Aron di na makabalibad ang imong ginikanan. Aron sad nga matapos ning atong problema. Total, parehas naman ta nga nasa legal nga edad.
Dason pa ni Raul nga nakapahinuktok na ako, Papa Joe. Ambot, Papa Joe, nadala para tigali ko sa esplikar ni Raul. Miuyon ko siyang sugyot. Niya ng gabiuna ni kuyo ko ni Raul sa ilaha. Wala ko mo pauli sa amo. Samtang naghigda ko nga nagunlan sa bukto ni Raul. Feeling na ko secured kayo ko. Labi na kay nagkakusap siya na ako. Nahitabog yun ang paglapa sa leon o karnero, Papa Joe. Happy? Mubong pangutanan ni Raul diri kanako og ni Pahiyom. Pahiyom ra ang akong gitubag niya og dayon gihagkan niya balik ang akong mga ngabil og ni dason nga mao ni labing malipayong gabi sa tibok kong kinabuhi. Tungod kay nakasiguro nako nga ako ka nagyud og ako gyud ang unang lalaki sa mong kinabuhi. I love you, Angeli. Promise, magmalipayon yung kauban nako. Seryosong pasalig ni Raul diri kanako, Papa Joe. Salamat, Raul. Mubo pa na akong tubag ngadto kaniya. Human sa maong hitabo, Papa Joe, nagtugig ko nga sa akong pagpauli sa amo, kuyog si Raul. Sugaton ko kasaba nila ni Mama ug Papa. O di ba ka ha? Panghimarauton. Pero sukwahi ang nahitabo, Papa Joe. Kay civil kaayo sila si Mama ug Papa ngadto kang Raul. Although maklaro nga uga ang ilang pagtagad ni ini. Tingali, gidawat na lang nila ang kamatuuran kay wa naman sila mahimo pa. Tuod man gikatagda ang among kasal ni Raul, Papa Joe, sa labing daling panahon. May salusalo usab nga giandam sila si Raul. Nangayo kog leave of absence sa akong kumpanya nga akong gikatrabahoan bali og 15 days. Miabot ang adlaw sa among kasal. Sayo ko nga nagmata niya ng adlawa og naghikay og kasamong pamahaw. Kay gusto ko nga sa katapusang higayon kasilbihan ko ang akong mga ginikanan. Kay alas 2 sa hapon pa man ang among kasal. Human ko prepare sa pamahaw dito nako sa pultahan sa kwarto sa akong ginikanan. Og dihang manuktok na unta ko, kalit nga naabli ang pultahan og dako ang akong kibungong kay si Mama ug Papa. Nagsulob man og pambiyahe. Misamot ang akong kahibong diyang gipagawas ni Papa ang duha ka dagkong traveling bag nga klaro kayo nga puno sa sinina. Wa ko makapugong og nakapangutan ako ngadto nila. Pa, usay buti pasabot nini. Asa man day mo? Gikulbaan ko nga nangutana sa akong parents, Papa Joe. Mubiyahe mi? Ubong tubag ni Mama, Papa Joe. Kasal man ako unya, di day mumutambong. Di day ko niyo ubanan sa pagpaso sa center aisle sa simbahan. Pangutana ko pa nga may luha na ang akong mata. Alas 9 ang among flight, wala na may panahon. Matod pa ni Mama, nga maoy dyapoy ni tubag. Nakapamili ka naman, di ba? Og di kami ang imong gipili. So, unsa pa man? Ha? Sarkastiko nga pangutanan ni Papa diri kanako, Papa Joe. Abi ba na akong nahilsabtan ko ninyo? Abi ba na akong nagkasabot na ta? Mihila ko sa kahiubos, Papa Joe. Nahuman na ang among papel nga gidala sa imong kinabuhi, Angeli. Nasayop mi sa among pagtuo nga kung amumahon ka namo sa among pagmahal. Mahimo kang buutan og masunurong anak. Pero nasayop mi. Karon lang gyud namo na realize. Lahi gyud ay kung dili magikan sa sabakan sa tinuod nga inahan. Dason pa ni Mama nga nakapakurat diri kanako, Papa Joe. Dili ka na mo anak, Angeli. Dili kami ang tinuod nimong ginikanan. Sinagop lang ka namo. Sakit nga deklarasyon nga gituhuan ko nga amahan, Papa Joe. Mihila ko pag-ayo. Di ko gusto nga mutuo sa ilang gisulti pero wa na ko'y mahimo pa. Gawas sa pagdawat sa kamatuuran. Pero naka-feel gyapon ko nga love gyapon kay ko nila, Papa Joe. Nang hinaot sila nga unta, wa ko masayop sa akong gipili nga kinabuhi. Diyang gialsa na nila ang malita ug mobiya na murag na pikas ang akong kasing-kasing, Papa Joe. Murag ko kandila nga giugbok nga naganaman na mo kaupo sa akong gibarugan. Naputol ang ako paghanduraw diyang nadungog ko ang pagpanuktok sa beautician nga mo'y mo make up nako ug musudlay ug muilis ka nako, Papa Joe. Dagaan ang nihibong, Papa Joe, nga nung wa mo escort ang akong ginikanan diri kanako ug nag-inusarar ako nga nipasok paingon sa akong groom. Ug samtang nagpasok ko,
huway hunong ang pagtubod sa akong mga luha. Samtang si Raul, wa niya isagpayan nga wala mo tambong ang akong mga ginikanan. Ang gibati niya, lunlong kalipay, nga sa katapusan makasal na gyud mi. Sa tibuok seremonya sa kasal, wala gyud ko makatago sa akong kaguol nga akong gibati. Bisag mapugos ko sa pagpahiyom, pero ang kaguol maaninaw gyapon sa ako ang mga mata. Tuod man, nahuman ang wedding rites o gisunod dayon ang side lights, picture taking o mga video recording Papa Joe. Ang reception dito himua sa medyo class usab nga restaurant. Daghan ang nambong sa kasal ug maihap lang ang nitambong sa akong side. Bisan sa reception, mawa sa akong una ang katapusan ng panagsulti nga sinagup na ko nila. Unya naputol ang akong paghanduhaw dihang may kagubot nga nahitabo. Dali ko nga niduol sa bisita nga nagtapok ug mao'y nisugat sa akong mga mata nga si Raul nagkadugo ang baba. Nakipagsinukmagay di ay siya ug wa gyud magpapadlong siyang ginikanan. Nauwaw kay ko Papa Joe. Paminaw ko dili nako ang tanang mata sa mga bisita. Nga sa adlaw pa mismo sa among kasal, naghimo kagubot si Raul. Dihang na mauli na ang mga bisita ug kami na lang ni Raul. Masukanon siya nga nakisulti nako. Kibaw ba kang anong nag-wild ko dito sa reception ha? Tungod sa busit ni mong mga ginikanan. Ngilaad ang impresyon sa mga bisita nako. Tingali ko no og di gyud maton sa imong ginikanan ang akong pagkako mangwas na mutambong sa kasal. Nauwaw ko, nainsulto ko, mangwa ko makapugong. Mga nakasukmag ko. Spoiled na noon ang itong wedding reception. Matod pa ni Raul samtang gisukmag-sukmag ang iyang pad. Igor ako sa paghilak, Papa Joe. Gihakop ni Raul ang akong mga kamot o gihagkan. Sige ingon nga, sorry kayo pero human sa iyong gibuhat, dili na mabalik pa ang mga panghitabo nga iyang gibugna, Papa Joe. Bisan mahurot pa og ang mga litra og sorry sa diksyonary, dili kini makahupay sa gibati kong kasakit. Sa mga nahitabo nga naglibot-libot nako niya tong higayuna. Usa sa among guest ang akong best friend, si Andrew, niya tong Tayma. Nagpabalhin siya sa sangang buhatan din sa Cebu. Manager na siya sa iyang branch office din sa Cebu. May pagkasiyaw lang gihapon ng akong amigo gani. Dihang nakahigayon mi og istorya o sa kaadlaw niya na human sa mong kasal ni Raul. Condolence. Medyo hagaw-haw nga pagkasulti ni Andrew diri kanako og ni Kisha sa akong aping. Amaw, matod ko pa nga nagkatawa. Ya, katiguang na nimo eh. Nakigtaban pagyug ka. Dason niya sa iyang gisulti diri kanako, Papa Joe. Unya, mikalit og serious ang itsura ni Andrew, Papa Joe. Matod niya nga murag di maayo nga magpadayon ang amuang ka-close karon. Nga minyo nako. Og gitubag nako siya nga abi ko ba og bisag unsay mahitabo, best friends gyapon ta. Gisulti ko ni nga to kang Andrew nga medyo nagmahay. Og gitubag ko niya, Papa Joe, nga I'm still your best friend through thick and thin, Angeli, pero may mga limitations na. Kinahanglan nga may boundary na ta nga magpatiwaan nato. Kay di na tagawas nun, parehas ka ni Anto tungod kay may bana ka na. Pulong pa ni Andrew nga serious kaayo og naong nga nagtan-aw nako og gitubag ko siya nga wala mong ko'y nakitang dautan kung magpadayon na atong friendship in spite of my being married. Kung di ka na magpakita na ako, nakasiguro ko nga mas nga mamiss good ka. Serious ko nga nakiksulti kang Andrew niya itong gayon na, Papa Joe. Unya, nidugang siya sa pag-ingon nga, I hope nga wa ka masayop sa pagpakasal ni mo ni Raul, Angeli. Kaya kung may tabong masakitan ka, mas masakitan ko. Kay ang imong mga kasakit ko sab. Matod pa ni Andrew nga nakahatag og tanhaga sa kunahuna kung ano nakasulti siya niya to, Papa Joe. Dito may mamuyo sa ilang panimay ni Raul, Papa Joe. Og kaluoy sa Dios, okay raman ang pagtagad sa kong mga in-laws diri kanako. Upper middle class ang iyang pamilya. Pulos may kaugalingong nga negosyo ang iyang mga ginikanan. Bugtong anak nga lalaki si Raul, Papa Joe, maong spoiled sa iyang mga ginikanan. Labi na sa iyahang inahan.
Gani, wala gyud nila obligaha sa pagpatrabaho si Raul kay lagi. Kaya nila ang obligasyon nga gikinahanglan niini. Usa ka gabi niya na samtang naghigda nami ni Raul sa king size na mga kama sa iyang kwarto, nakigsulti ko niya. Unsay plano nimo mahitungod natong duha? Nangutana ko ngadto kang Raul. Unsay plano ba? Medyo irritable ang tubag niya sa kong pangutana. Ayon lang gud kasuko gud, matud ko pa sa bugnaw kong tingog Papa Joe. Ikaw man gud. My goodness Angelo eh. Niya pa ta sa tong honeymoon stage. Bisag unsa na nang nisud sa imong utok diha. Litsi ba ano eh. Medyo may tuno sa kasuko si Raul. Wa na lang kumutingog Papa Joe aron di na mo dako ang maong panghitabo. Wa na yung kumakatuog niya itong gabi una Papa Joe. Paminaw ko may party sa akong kasing-kasing nga nasamaran. Miabot ang kabuntagon nga huot paghihapon ang akong dughan. Ug nakahukom ko nga di na lang gyud ko mangutana pa ni Raul ug mag-agad na lang ko kung say gusto niya nga mahitabo. Natapos ang akong bakasyon Papa Joe, gusto na gyud ko nga mubalik sa trabaho. Gusto sab ko nga mangitag higayon nga ikasulti ang akong best friend nga si Andrew. Gusto ko nga ang akong amigo ang sultian sa mga butang nga nakahasol pag-ayo nako. Tingali kung parehas lang ni Andrew si Raul. Ako na nga gitugan ang tanan nga kahasol. Pero si Raul mismo nakadugang sab sa akong kahasol. Nakapasamot sa pagpabugat sa krus nga akong gipasan. Pero wag yun mi magkasulti ni Andrew niya tong adlaw. Busy kay siya. Wa gani makatubag sa akong mga tawag. Mao nga, wa na lang sab ko mamugos. Pagpauli ko pa sa balay, way Raul ang akong naamtan. Lagmit niya to nasab sa iyang mga barkada. Milingkod ko at ubangan sa tukador ug nangita ko sa akong dagway sa samin. Wa ko'y nakitang glow sa akong mga mata ug ang nakita ko ang mga mata nga puno sa kasakit. Ang ubang kinasal bisan daghan ng mga adlaw ang nilabay, human silang honeymoon malipayon kaayo. Pero ako, ingon sa nagbangutan, gibati ko nga wa ko'y kalipay nga nakasal ko kang Raul. Puro pugos ko nga mag-antos kay ako mang tinuyuan. Unya usa ka adlaw niya na Papa Joe gisultian ko sa maid nga may sulat kuno nga niabot nako og si Raul ang nagdawat. Mao to nga gipangutana din ako si Raul. Suwat? Unsay suwat? Matud pa ni Raul nga may tuno sa kasuko. Ingon man gud ang katabang may suwat kuno para nako. Ambi to be. Matud ko pa nga to sa akong bana. Wala na eh. Gilabay na ako, gitipon ako sa basura. Tubag pa ni Raul. Ako man tumang suwat. Wala tani mo hilabti. May dalang kalagot na hapit akong tingog niya to Papa Joe. Hoy, Angeli, hilo ma. Ingon nining pildiro ko sa madyong, ayaw yung surang-surang ha. Kaya tingalig, butatal na yan ng mego ka ng kumo na ko. Kisa man na si Andrew ba? Imong laki? Matod pa ni Raul nga may tuno sa pangabubuho Papa Joe. Suod ko ng amigo si Andrew. Sukat pa pagkabata na mo. Kipailaila man ginako na nimo kaniya to, nalimot ka? Ayaw hatagi kulor ang among panagamigo ha. Pangatarungan pa na ako nga to kang Raul Papa Joe. Lalaki ko'y. Mao nga nahibaw ko sa motibos mga lalaki. Dason pa ni Raul nga gahi na ang tingog Papa Joe. Maong wa na lang kumutingog. Bukos kong gihimong normal ang akong kinabuhi uban kang Raul Papa Joe. Unya usa ka adlaw niya na dito sa akong opisina nanawag na ako si Andrew. Nabalik dahil siya sa Manila. Nagsuwat ko na siya nako kay na-snatch ang iyang cellphone o wa na siya number nako. Nagsulat siya nako nga nangay sa akong numero. Mao di ay nga sa among landline sa opisina siya nanawag. Unya, misaad siya nga magpasibo na siya sunod semana ug magkita ko numi. Excited ko sa among panagkita Papa Joe. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon pero maunay tinuod na akong gibati. Niya na pagkagabi wala dahil ko makatug ug maoy nasa kong nahuna si Andrew. At least, maibtan na ang mga tunok sa kong dughan kung ikasulti ko na si Andrew. Ang pagka-adopted na ako, ang issue ni Ana hangtod na ning kagayon nga wa na ko isulti sa kumbana. Paminaw na ako, hinay kaayo ang pag-irog sa mga adlaw tungod tingali sa akong ka-excite nga magkakita mi sa akong best friend. Unya, usa ka buntag ni Ana, din hapit na ang adlaw nga magkita mi ni Andrew. Kalit nga
naglain ang akong paminaw sa akong lawas. Hangtod nga pag-abot sa adlaw nga Biyernes nga mao yung among adlaw nga magkita mi, gibati ko ang kaluya ug kumubarog ko murag mutuyok ang akong pananaw. Mao nga gidala ko ni Raul sa doktor ug matud pa sa doktor. You're 2 months pregnant, Mrs. Normal lang sa babae nga magsabak nga makabati og ingana. Musawa kaya nga kabalakan. Matud pa sa doktor nga naghiling ka nako. Pero inay malipay ko Papa John ni hilak na noong ko. Ayaw paghilak, Mrs. Ang angay sa babae nga magsabak, kanunay nga malipayon para di sa mag-uwal ang bata sa mong sabakan. Unya, Mrs. Kinahanglan nga mukaon lang yung kagpirmi nga mga sustansyado nga mga pagkaon. Unya, drink lots of fruit juices ha. Dason pa sa doktor nga sa among paggawas may pakapin siya nga congratulations. Malipayong nga nagbalita si Raul sa pag-abot sa ilaha. Ngadto sa iyahang mga ginikanan. Nalipay usab sila si mami ug daddy ni Raul. Kay di madugay makakita na kuno sila sa ilahang apo. Gibantayan ko ni Raul tibok adlaw. Yes, ikaso ko niya pag-ayo. Halos di na lang ko niya pabarugon. Nalipay lang sab ko. Nga base no tungod sa among anak nga nasong sabakan, mausab yun si Raul ug tarungon na niya ang iyang kinabuhi. Nawa nga akong paglaom Papa Joe nga magkipagsulti sa akong best friend. Kay nilabay naman ang adlaw nga nagsabot mi nga magkita unta. Giusikan kayo ko sa mga oportunidad nga isulti na akong tangan to kang Andrew. Pero wa ko'y mahimo. Unsaon man nga di gyud madasa akong lawas. Ang tinod Papa Joe sa kamaturan nga mabdus ko na balaka ko pag-ayo. Kay naibalo manggug ko kung unsa kay responsable nga bana ug unsa kaha ang kaugmaon sa among anak nga siya ang amahan. Wala may direksyon ang utok. Pero di kalimot nga happy pod ko. Nga maguna-huna nga sa di madugay mahimo na kong inahan. Unya may gisulti si Raul kanako nga wa gyud nako magustuhi. Resign lang sa trabaho aron makafocus ko sa pagatiman sa atong baby. Sugyot pa ni Raul nga may tuno sa pagmando. Di man tingali kinahanglan nga i-give up na ako akong trabaho, Raul. Matiman magyapon na ako ang kaugalingon ug atong anak bisag magtrabaho ko. Pangatarungan pa na ako ni Raul pero ni-insister gid siya nga paundangon ko sa pagtrabaho. Ngano bang nagdumili ka man nga mundang sa trabaho murabag kag daog sweldo da. Dason pa ni Raul mga kabarangay. Wa ko magunahuna nga maayo na lang ko. May sweldo. Di parehas niya nga nagsalig lang siyang ginikanan bisan sa personal niyang paginahanglan. Wa ko kay bao kung unsaon ko pagpasabot si Raul Papa Joe nga akong trabaho nga maunalay nagpabilin nga comfort zone nako. Nga ang akong trabaho maunalay maingon ta nga something that I can hold on. Mao ni nakaparecharge nako sa akong mga kasakit ug kaguol. Pero naamang ko ug wa gyud ko makasulti sa gusto kong isulti ug igo na lang nga nipasalig kaniya. Nga dublihon ko ang akong pag-amping. Walay daotan nga mahitabo sa akong gisabak. Apan gibaharan ko ni Raul Papa Joe. Bahala ka. Basta timani ha, importante na ako ang atong anak. Mao ang pingi gyud na. Sigurado gyud nga why daw tang may tabo niya. Nagkasinabot na ta? Puong pa ni Raul nga may tuno sa bahad diri kanako Papa Joe. Gimong rason ni Raul ang among panaglalis nga nung dugay siya nga mahiuli niya ng gabion na Papa Joe. Kanunay nasab siya nga hubog. Pirmi nasab siya naa sa iyang mga barkada. Gawa sa inom, nabuang nasab kini sa sugal. Dihang wala nagyud ko makagwanta nang hangyo ko sa iyang inahan. Unta mami, tambagan nimo si Raul nga magtarong na siyang pagpagkabana kay dili kay pulos bisyo na lang iyang giatiman. Pulong ko pa sa ugangang babae. Ikaw ang angay makigsulti ni kang Raul kay asawa man ka. Pero ikaw na may nuoy nagtukmod niya nga magsigig bisyo. Kung sakto pa unta ka, gituman unta nimo si Raul sa iyang gusto. Miyundang ka unta sa trabaho. Matod pa sa inahan ni Raul nga klaro kayo nga nidapig sa irresponsable niyang anak. Lisod man gud ang papangitag trabaho, mami. Matod ko pa, pero gitubag lang ko ginsulto. Mas lisod kung kawadan kag bana, Angeli. Gusto pa gyud ka nga maglain mo pagpuyo. Ngano? Unsa may among pagkuwang ninyo nga wala nimo magustuhi, be? Dili ba maayo ang ipakita namo nimo? Pusot-pusot pa nga pangutana sa konsidadorang inahan ni Raul Papa Joe.
Midason pagid siya nga bugtong anak namo si Raul, Angeli. Gisaad namo nga di namo siya pasagdan. Bisan mga anak pa mo og usa ka dosena. Pakaping sulti pa siyang inahan. Mao nga wala na lang kumutingog pa, Papa Joe. Nasuta na nako. Unsa nila kapinangga si Raul. Nga maoy usa sa nakaingon nga na-spoiled ang ilahang anak. Nagpadayon ko sa kong trabaho, Papa Joe, unya usa ka buntag niya na may nanawag sa telepono sa opisina. Labihan akong lipaya kay nakaila ko sa tingog. Si Andrew ang nasa pikas linya. Cellphone ang iyang gigamit sa pagpanawag diri nako. Ug matud pa niya nga diha ra siya nanawag sa vicinity sa kumpanya ug nangimbitar siya og lunch. Wa ko kasabot og gibati ko. Ang sobra ka excited, Papa Joe. Grabing excitement ang ako ang na-feel. Gani naglagot ko nga nagtanaw sa relo nga dugay kayo nga mi alas 12. Gibati ko nga gimingaw kayo ko sa kong best friend. Paminaw ko, kalit nga ni gaan ang akong lawas. Ug tuod man, nagkita mi ni Andrew sa usa ka restaurant. Mitanaw siya ug maayo sa kong tiyan, Papa Joe. Maklaro naman dahi mong tiyan, no? Naka-maternity dress naman gani dahi ka. Matod pa niya nga wa ibuwag yung mga mata diri kanako. Oh, 5 months na ni. Hapit na, mag-6 niya. Hapit na usab nga mahimong ninong ka. Maong karon, pagandam-andam na ha sa imong mga regalo. Ayon ang baraton ha, manager na gug ka. Nagkatawa ko nga nitubag ito kang Andrew, Papa Joe. Tuod man, nag-order dayon mi o paniod to. Ambot, Papa Joe, kung si Andrew ang ikauban ko, naka-feel ko og kalinaw og security sa akong kaugalingon. Wag yung bisan gamay nga inhibition niya. Lahi kung kauban ko si Raul nga magpanagan ako. Wag yung gani mahitabo nga ni paray ko niya nga panamatan ako siya. Unya, yano ko ra nga gitugaan ang akong sekreto sa kinabuhi ug wag yun ako masulti gani sa akong bana. Ingon sa di makatuo si Andrew sa akong gibutyag niya. Sinagup ka? Muna gibutyag si mong ginikanan nimo? May kunot ang agtang ni Andrew nga nangutanan nako. Igor ako nang ganiyango ug nagtibi ang baba, Papa Joe. Dugay nga wa musumpay si Andrew sa iyang gipangutana kanako. Asa maron sila? Apas pa sa iyang pangutana, Papa Joe. Wa ko may baw. Wala sila gisulti ug asa sila basta kay murag mo biyahe sila layo. Tubag ko nga nitulo na gyud ang ako mga luha ug dugay ra na akong gipugngan. O nidugang ko sa pagsulti nga wa na gani ko makabisita sa among bahay. Gimingaw na kay ko nila. Gimingaw sa ko sa amo. Pero nagpanagan na ko pag-adto kay tingali og di ko makapugong ug muhilak na naong ko sa tamang ginawa. Dungan ko pang sulti nga to kang Andrew ug itubag ko niya nga way problema. Libre ko karon. Unya inig off nimo. Hulaton di ka sa gawa sa imuha nga kumpanya, then magkuyog ta sa inyo. Sugyot ni Andrew nga nitando dayon ko, Papa Joe. Tuod man nagatangyod si Andrew nako sa among paggawas, luwan sa taxi nang lahos mi sa amo. Mao gihapon ang panimay sa among balay. Sa ako ang gibiyaan og white tao pero limpyo og murag dunay nagatiman. Ihatod ko ni Andrew sa mua sa pagpauli pero nibalibad ko kay tingali unsa ikapulong sa akong mga in-laws. Milahos ko sa among kwarto apan mao'y nisugat nako ang tamparos ni Raul. Nasyak ko. Wa ko makatingog. Labi na kinakita ko sa mata ni Raul nga labihan nagyong sukua. Gikupta niya nga akong abaga unya. Di gagikan. Nagkagot ang iya mga ngipon samtang nangutanan nako, Papa Joe. Wa ko makatingog. Way mga puong nga nigawa sa kong baba. Nidugang siya sa pagpangutana nga, din mamugikan sa mong laki, ha? Tubag ako. Midako na ang iyang tingog, Papa Joe. Unsay laki ba, uy? Ay patagkag pasangil diha. Matod ko pa nga nahibong sa iyang gisulti. Munigkar ka pa nga nagigtagbo ka ni Andrew. Dugang pa ni Raul, Papa Joe. Nga nakasiguro sa iyang gisulti. Naamang ko kadiyot, Papa Joe. Nahibong ko nga nung nasayra ni Raul nga nagkuyog mi ni Andrew. Higala lami ni Andrew, no more no less. Matod ko pa nga naniguro sab nga to sa iya ha. Nagduda si Raul, Papa Joe, nga tingali ko no og di siya ang amahan sa bata nga akong gisabak. Tingali ko no og ang Andrew og gihimo ko lang siya nga Salvador del Mundo. Nakahila ko nga nagkanayon nga
How dare you? How dare you? Mihila ko, Papa Joe. Naputol lang among argument diyang nanuktok sa pultahan ang daddy ni Andrew o giagdami nga manihapon. Unya kalit lang nga mura og may milatay nga likido sa akong batiis, Papa Joe. Nagdugo ko. Natarantaran tanan og dali ko lang gida sa ospital. Threatened abortion ang nahimo. Kung wa pa madali, tingali nga nakuha gyud ang bata. Nakinahanglan lang ko complete nga bed rest, Papa Joe. No tension, no stress. Gididan ko sa doktor nga mag-opisina. Kinahanglan ko nga magpundo sa bahay sud sa usa ka buwan. Ang wala na masayri nga mas stress ko kung naa sa balay, Papa Joe. Ug mas marilib gani ko kung naa sa opisina. Pero okay, mo may pulong sa doktor. Wa ko'y mahimo gawa sa pagtuman. Misabot ka og ang among panagtiayon ni Raul, Papa Joe. Nisamot ko og kalayo niya. Kung mahinumdum ko sa iyahang mga pamasangil nako, sa iyahang pagpasakit nako, di ko tuyoon nga musurok ang akong dugo. Hingpit na nga nahanaw tinuod nga essence sa among panagtiayon. Kung masubli lang unta ang maong hitabo, kung ikabalik pa lang nako ang panahon, di gyud mahitabo nga buhaton ko ang gipili ko sa akong kinabuhi uban ni Raul. Pero kinahanglan ko nga magpakalig-on para sa akong anak. Nahuman ang usa ka buwan na akong bakasyon, balik opisina na sad ko. Nagsigog paabot nga mo-contact na ako si Andrew, ang akong friend zone. Apa nabalitaan na lang ako nga nag-open na sa sila og branch sa Zamboanga. Tungod kay maayo siya nga moduma, dito na siya gibutang sa Zamboanga. Usa ka adlaw niya na, may long distance call ko. Si Andrew ang nanawag na ako. Murag ni sayaw nga akong kasing-kasing sa kalipay, Papa Joe. Excited ko nga nitubag sa telepono. Hello? Dali ko nga gitubag ang telepono. Best friend si Andrew ni. Matod pa niya sa pikas linya. I know, gisultian ko sa nakatubag nga nag-long distance ka. Dugayan na nimong nagparamdam, uy. Sige ra kog paabot nimo. Matod ko pa, Papa Joe, nga di maesplikar ang akong gibating excitement. Katulo na ko nanawag diha sa inyong office, pero on vacation leave kuno ka. Dili man sa ko makatawag sa inyong phone o makatext kay tingali ga lainon pagsabot sa mong bana. Basin magka-problema na noon ka. Mabalak ang tubag ni Andrew, Papa Joe. Gitubag ko siya. Nag-threaten abortion ko. Hapit makuha ang bata sa akong sabakan. More than a week na ko sa hospital. Unya nag-bed rest ko for a month. Pagpasabot ko pa nga to kang Andrew, Papa Joe, og nisamot ang iyang kabalaka. Ngano man? Nag-away mo ni Raul? Mabala kong pangutanan na ako ni Andrew, Papa Joe. Nakaingon ko nga makamaugid ay nga muhatag og conclusion si Andrew. Iya dayo nga nataganan, pero wa ko moangkon. Wa na ko siya sultihi. Sa tinuod na maka ko ni Andrew, Papa Joe. No, wala mi mag-away ni Raul, uy. Nasobrahan na siguro ko sa kakapoy o tensyon din sa opisina. Na-overwork lang siguro ko, pero okay na ko, promise. Tubag pa na ako ni Andrew nga daha pagpasalig niya. Nagbalita na ako si Andrew, Papa Joe, nga nagkakita sila og sa ako ang ginikanan sa Zamboanga. Og nga dako nga masakiton si Mama. Bedridden na siya og taud-taud na. Gihakop ko sa tumang kabalaka, Papa Joe. Labi na ang pag-ingon ni Andrew nga gipangita ko ni Mama. Dito di ay sila nagpakasyon sa Zamboanga. Ang yutang natawhan sa gila ko nga amahan. Matod pa kuno sa doktor. Ako ra kuno makaluwas akong inahan. Nangutan na dayon ko ni Andrew. Unsa ko pag-abot diha sa Zamboanga, Andrew? Tell me please. Tugtan o dili ko ni Raul, basta muanha jud ko please. Sulti ko kung saon ako nga makaabot ko diha sa daling panahon. Puno ko sa kabalaka, Papa Joe, ug kahigwaos ang akong tingog nga nangutanan nga to kang Andrew. Giatagan kong instructions ni Andrew sa angay ko nga buhaton, Papa Joe. Desidido na gyud ko mosugot man o dili si Raul. Mularga gyud ko sa Zamboanga. Nagplano na ko nga mananghid kang Raul ini kagabi, inikabot na ako sa amo. Nag-impake dayon ko ug ang pagpananghid na lang sa akong bana ang kuwang. Apa nabuntag na lang why anino ni Raul ang niuli. Udto na dihang niabot siya ug mao'y nisugat sa iyahang mga mata ang akong traveling bag. Nisinta siya sa kasuko. Unsay pasabot ang traveling bag? Unsa may nang
So, binuang ni mo, Angeli? Suko kayo nga pangutanan ni Raul diri kanako, Papa Joe. Gisultihan ko dayon si Raul sa nitabo sa akong inahan nga nagkinahanglan kanako. Kinahanglan ko nga mugikan paingon sa Zamboanga sa labing daling panahon. Pero wa ko tugti ni Raul, Papa Joe. Bisa naghilak na ko sa pagpakiluoy nga to niya. Wa gyud siya mohatag og permiso. Mao to nga nakahukom ko nga mularga ko nga di na lang mananghid niya. Atlo na ko ang pagpakanaog ko sa akong mga bagahe kung natuog na si Raul. Tuod man, Papa Joe, nagbilin ko og note para sa kumbana sa ako sa mga in-laws. Sa pamasin nga makasabot sila. Mao to nga dihang nakahigayon ko, nisibat dayon ko, Papa Joe. Tuod man nakaabot gid ko sa ako ang flight ug pagtugpa sa eroplano. Diha na ang akong best friend nagpaabot na ako. Gikan sa airport sa Zamboanga, ni diretso mi sa Zamboanga City Memorial Hospital. Di na confine ang akong kilangay inahan. Matagtao nga akong ikasugat. Makalingi gyud na ako. Kay klaro man di ay kayo nga gikan pa ko sa biyahe. Ako'y nagdala sa akong overnight bag nga gibitbit o si Andrew usab sa akong traveling bag. Milahos mi sa kwarto sa nimutangan sa akong inahan, Papa Joe. Dako kaayo ang kausaban sa panglawa sa ako ang mama, Papa Joe. Bukog na lang siyag panit, namyahok ang aping, nang lawom ang mga mata, ug luspad na kayo. Nakahila ko nga nagtanaw ni Mama, Papa Joe. Nigakus ko niya nga puno sa luha ang mga mata. Ma, I'm sorry, Ma. Please, pasaylo ako. Samtang nga gibunta ko ang mga pulong nga sorry nga to kaniya. Nakita ko nga naglisod siya pagbukas sa iyang mga mata. Diyang nailhan ko niya. Mikurog ang iyang ngabil og nitibi og nilitok sa kumpangan. Angeli, anak. Matod pa ni Mama nga nakarecognize dayon nako, Papa Joe. Gipisil ko ang bukugon niyang mga kamot og nagsigi kog hilak og nangayog pasaylo. Pero matod pa ni Mama, kami si Papa ni mo ang pasaylo, anak. Kami ang nakasala. Wala na mo ihatag ni mo ang pagpasabot. Pasaylo ami, anak. Pasaylo ami. Putol-putol nga gisulti ni Mama tungod kay nagbako man siya. Wa madugay niabot si Papa nako, Papa Joe. Wa siya makalihok dayon sa iyahang pagkakita diri kanako. Gisugat ko si Papa og niamendahin ko sa iyahang mga kamot, Papa Joe. Mihila ko nga nigakos ni Papa og nangayog pasaylo og nangayo sa pasaylo kanako si Papa. Kay kalit-kalit kuno ang ilahang desisyon. Nga angay unta kuno nga tuwa sila sa akong kiliran sa mga higayon nga labaw ko sila nga gikinahanglan, Papa Joe. Mihila ko pagsamot kay hangtod nga to niyang higayuna mao gihapon ilang gituhuan nga pag-antos ang ako ang naani sa kaminyoon nako kang Raul. Sulod sa 5 ka adlaw nga pag-istar ko sa ospital, ug maoy nagatiman ni Mama, Papa Joe. Dako na ang kausaban sa iyang panglawas. Paspas ang iyahang alibyo ug matod pa sa doktor, nagpaingon na sa hingpit nga kaayuhan ng akong inahan. Emotional di ay ang problema ni Mama, Papa Joe. Way medisina o operasyon nga makaayo ug ako ra gyud ay ang gikinahanglan sa akong inahan. Wala na gyud maghisgot pa ang ako ang pagkasinagop ang ako mga ginikanan. Balik na sa normal ang among relasyon sa akong mga ginikanan, Papa Joe. Diyang nasuta na gyud nga hingpit na ang kaayuhan ni Mama. Nagsabot nami nga right after nga ma-discharge siya sa ospital, mamauli mi sa Cebu. Gibati ko nga naibtan kog tunok, Papa Joe. Nahibalik na sa amo ang naandan. Mao nga magmalinaw na ang among hunahuna. Sila na mismo si Papa ug Mama ang desisyon nga mupauli nako kay musunod ra sila nako. Si Papa mismo ang nihatod nako tungod kay di kabiyaan ni Andrew ang iyang trabaho sa kumpanya. Pero nag-text si Andrew nako, Papa Joe. Dili siya ganahan nga makita nako nga mosakay og eroplano aron mo balik na sad sa ako ang bana. I know, Papa Joe, nga may mutual feelings mi ni Andrew. Pero di mahimo nga among ipagawas tungod nga kay may kabilinggan ako. Kasado na ko ni Raul. Pila ra may sugilanon, Papa Joe, nahiabot ko sa panimalay ni Raul ug mao'y nisugat na ako ang balita nga na hospital si Raul kay nakakita na sa trouble. Nagabihan siya og nakomato sa hospital.
Wa ko maglangan og nidali ko adto sa ospital o gisugat ko sa inahan nga nagbaga ang mga mata sa kasuko. Gibali-bali kog sagpa ug ako'y gibasol sa nitabo sa ilahang anak. Kung wa pa ka magtuman sa imong gusto, kung wa pa lang ka ni Ikyas, dili unta makakitag trouble si Raul. Dili unta mudangat si ngani. Matod pa sa mama niya, Papa Joe. Human ko niya sagpa o kaduha. Ma'am, unfair mo kung ako inyong pasinganlan. Naingon ana si Raul tungod ninyo kay mga konsentidor mo. Kamunduan ni Papa, gipatuyangan ninyo si Raul sa iyang gusto. Bisag sayop ang iyang gihimo, inyo lang gihapon siya nga dapigan. Wa ko makadungog ninyo mga ni Maymay mo nga bisan makausa nga to kang Raul. Kamu ma'am, kamu ang angay basulon sa nahitabo sa kinabuhi ni Raul. Wala mo makahimo sa paggiyan niya aron masubay sustong dalan sa kinabuhi. Kung ikabalik ko pa lang ang panahon, di ko mahimuoy nga minyuan ko na inyong anak. Deklarasyon ko pa ngadto sa inahan ni Raul, Papa Joe. Mido ko lang si Mami. Tingali nang hinuklog siya siyang gisulti. Nakamata nga kumbana, Papa Joe, pero tungod kay apektado na ang iyang spinal cord, nga maoy nagrabihan sa pagkulata niya, dili na siya makalakaw pa. Panahon na lay agdon kung mahibalik pa sa iyaha ang normal nga kinabuhi. Human siya ma-rehabilitate, sakit dawato ng kamatuoran, Papa Joe. Pero igo na lang ko sa pagingon. Kung ikabalik ko pa lang unta ang panahon. Dini na lang kutob o ginaot pa nga nakahatag sa negliksyon sa tuang mga tigpaminawan. Nga diha dayon mo desisyon aron way mahay ug way mabasol sa katapusan. Kini ang inyong ubos nga lagad.